Pag-iskapo sa mga suspek sa pagpusil patay sa pangong sa Muslim Affairs Office nakuhaan sa CCTV. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, may kopya na ang Lapu-Lapu City Police sa CCTV diin makita ang pag-iskapo sa duha ka mga lalaki nga gitumbok nga responsable sa pagpusil patay kang Abdullah Fabila apan tungod kay parehong naka-face mask ug helmet ang duha, maglisod ang kapolisan pag-ila sa identity sa mga suspitsado. Sa kuha sa CCTV, alas 2:25 sa hapon niadtong Martes, makita nga nagdinaganay ang mga tao sa parking area sa City Hall human makadungog sa buto-buto sa armas. Ang babaeng naatlan haduol sa crime scene, diriyot miambak sa gitrabahong drainage project tungod sa karatol. Samtang ang duha ka mga suspitsado nga sakay sa ilang motorsiklo dali usab kaayong misibat. Ang patrol car sa Station 5 wa dayon makaapas tungod sa daghang mga sakyanan nga nakapark. Ang motorsiklo miikyas agi sa liyo sa City Hall apan wa na igkita kung asa kini milusot. Sa telephone interview, gibutyag ni Police Captain Ibert J. Samson, hepe sa Station 5, nga naglisod pa sila karon pagkuha sa identity sa mga suspitsado tungod kay parehong nakamask og helmet ang duha. Based po sa mga saksi, di sila nakakuan sa nawong sa mga suspek. Unya, ang motor nga ilang gigamit is kanang murag porma siya sa Aerox, kaya di nang yun makita sa CCTV na kung unsa nga motor. May nahipos na silang mga pamahayag sa mga nakasaksi sa itabo, apan wa pa sila matumbok nga posibleng motibo sa pagpamusil. Maupod ato ang palauman pa yun man kung unsa gyud motiboan. Kay oras suko tayo ang nabuhatan niya kaya halos gihurot ang isa ka magasin. Bob, gawas sa pamahayag sa mga saksi, nakig-alayon usab karon ang Lapu-Lapu City Police sa Muslim community aron makakuha og dugang background sa biktima nga makaabag sa ilang investigasyon. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.